Taliwa sa kaabok, kasaba og kainit. Wala kini panumbalinga sa mga nanginabuhi sa downtown area sa syudad sa Sugbo. Apan ang nangalisbo nga baho ni adtong Sabado, Abril 25 nga nabantayan ni Ara Shane Estrera, iyang gireklamo pinaagi sa usa ka post sa social media. Gisaysay ni Estrera nga ilang nasaksihan ang pagyabos sa usa ka empleyado sa pribadong kompanya og duha ka dagkong balde nga urine o ihi. Gihulagway sa mong uploader nga yellow ang color og isog ang angso nga baho nga giyabos sa usa ka kanal diin mausab ang waiting area sa mga mulabang sa pedestrian lane. Kini nagmugna og pagpanglisbo sa daan og nagdalag kabalaka sa mga individual. Ang maong balita nadangat sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Ang akong nabantayan karon pa ko kanungog ni Ali nga naay mga establishments nga di nila pagamiton ang ilang kanang mga empleyado sa comfort rooms. Sinunod lang karon pa na. Yan nakadungog ko na istorya but I'm going to verify unsa na sila katinuod. Gibutyag ni Mayor Nasser Archival nga adunay mga employer nga wala magtugot nga mogamit sa pansayan o comfort room ang mga empleyado nga hinungdan nga isawd na lang kinila kini og dagkong baldi aron mapundo dayong ilabay kun mapuno. Nunot ni ini, miluwat og memorandum order ang kagamhanan sa syudad ngadto sa City Health Department og sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kun Sisinro aron maghimo og evaluation sa downtown area mahitungod sa issue. Kanang amumahon ang atong mga empleyado. Amahon in the sense nga klaro man na atong taga-klaro nga sweldo as per mandated by the law. Kunya ang kanisang mga kinahanglanon kaayo nga kanang sugo no sa lawas nga kinahanglan ato silang paggamiton. Bukas makikalayon ang kadagkuan sa syudad sa Sugbo sa City Legal Council sa posibleng sanction sa mga establishmento kung mapabatud-an nga adunay pagdili sa ilang empleyado nga makapahungaw sa comfort room. Sa pagkutlo ning balita, gisubay karon sa kagamhanan sa syudad kung unsa nga ordinansa ang nalapas sa maong mga kompanya. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.